everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, Liba. Orekson, bahala na kung sa'y mahitabo. Mag-inunungay kita. Kana lang ang gusto kong isaad mo nako. Dili kagud mapada sa bisan unsa nga ihulga ni Bimbo nimo. Ama? Ha? Nasuko na si Bimbo nako. Ug nahibaw ko nga dili siya mohunong hangtod nga makuha kani nga gikan ako. Unsa? Dili sila mahimo, oy. Layla, wa ka pa makaila ni Bimbo. Gikan siya sa rehab ug maldito kay siya sa unang panahon. Nabutan lang siya sa dihang nakatrabaho siya sa kumpanya sa imong amahan. Ubos at abang sa iyang iyaan. Mao ba? Basta. Dili siya makapugos nako kung maingon kung dili nako niya. Kinahanglan mahibaw na si Papa Luisito nimo. Sa tinuod, bahin na tong duha. Orekson, kinahanglan wa ta itago ni Papa Luisito. Bibo na unsa ka? Nganong kalit kami katawa? May paagi na kong nauna-unaan, Pinos. Unsa man na? Ipadagit ni Mas Layla? Dili. Makigtigi ko ni Rickson sa trabaho. Unsa? Nahibaw ko. Nga floating si Rickson sa kumpanya ni Tito Luisito. Ang nakapugong lang siyang pagkapapa, maura ang iyang pagkaparyente ni Tito Luisito. Unsa bot pang ipasabot? Kinahanglang lupigon ko siya sa trabaho. Pangitaan ko siya sa permi. Mao ba? O kung magkalisod-lisod na siya, unsa may resulta? Oh, ikaw na mo hagad niya. Nga mo balhin sa inyong kompanya. Dali, Layla. Mag-ilis na ta. Orekson. Uy! Uy, Hala! Sir Diggs! Ni ana daing ni gwapa. Ay, salamat. Oh, kumusta na bang inyong kinabuhi? Doon na bunga? Ha? Sa mo na kumidyahan, hindi ko eh. Bitaw, Sir Diggs. Unsa naman si Papa? Naunsa naman siya? Na. Kalit lang siyang giatake, uy. Uli gida sa ospital. May na kay natabang pa sa mga doktor. Ay, mato na ta sa ospital, Rexon, uy. Mag-ilis na ta, Layla. Sige, pagdali mo. Kay gagdina ra to nagpaabot si Tita Trisita Nidia. Noon sa man si Luisito. Nagsikir man siya katok. Oh, mayo unta kung makamata na siya. Nurse? Hello, tita. Oh, Kumusta naman si Tito Luisito, tita? Bimbo, Venus, ayaw inton mo paghimo kagupot din sa kwarto ni Tito Luisito ninyo. Ayaw ka bala ka, tita. Dili mo sabihin kung anak ka bastos ba? Nga, anihin na lagi may magwala din sa ospital? Gusto namin makakita sa sitwasyon ni Tito Luisito, tita. Kadiyot. Oh, hello. Tita, niya na Miss Bay. Kisam na imong gitubag, tita. Kung ganong misigam ng imong mga mata. Ha, tita? Oops, nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Hello, tita? Nganong dili magamutubag? Rexon, pahuway lang una mo diya sa bahay. Sir Rexon na? Pero Nauli na sila? ngano man tita? Basta,
Pahuway lang una mo diha. Tawgan ta mo kung mo mata na si Tito Luisito nimo. Ha? Sige, bye. Nauli na dahil sila. Og to ano sa inyo? Maayo, kaya ni pauli na ang trader. Dali na, Binos. Aha? Dali na! Bimbo, Bimbo, kalma lang dong. Ayaw pagpadasi mong kasuko kang Rexon. Bimbo! Manawag ko sa bahay. Anong sumnis tita? Dili pa mata pa ito ospital. Nga naman? Papahuya yun na ta din ko no. Ha? Papahuwayon? Oh. Uy, nga ko taon. Unsa naman? Di pa tamang lakaw rong? Ha? Nanawag ba nga ko, ma'am? Kadiyot, ha? Hello, ma'am. Digoy, naapa ba mo sa bahay? Niya pa, ma'am. Nga naman ta, mura magkagahilakon diha na unsa man ka, ha? Digoy, ayaw o nagpaarea sa ospital sila si Rexon og Laila. Uy, nga naman. Diri si Bimbo og Venus, karon pa lang yun. Oho, Og nahibaw sila nga naulit na sila si Rexon niya sa bahay. na, gubat na ni mahikay. Alerto ni gid mi ini, ma'am. Alerto. Panrang ka mo diha sa bahay, ayaw nag-iabot sila si Rexon og Bimbo. Oo, okay kayo, ma'am. Okay kayo. Matuma rin imong mandok. Ako lang unay bahala ni Luisito diri sa ospital. Bye. Sige, ma'am. Bye. Nadigoy? Sir Dix, usap to gisulti ni tita sa phone, ha? Paminaw mo. Dai, ugdong. Paminaw, ha? Ah, Di lang una mo pa doon sa ospital. Kay dito sila si Bimbo ug Venus. Wa ko mahadlok ni Bimbo no Digoy. uy, Andam ko mo atubang uy, niya. ay, ayaw na. Para, di mahimong karon ka magigatuban ni Bimbo Rexon, uy, kay bunog pa ka. Pero dili ko makalikay ni Bimbo hangtod sa hangtod, Layla. Kinahanglan atubangon ko ang akong sa niya. Hala, no? Murag Romeo at Juliet na gina inyong love story, dong. Sige, Ha? Uy, Wa ko magumidya no Digoy. Kidding, patulan dong. Patulan dong, Reson. Ato lang unang tumanon ang gusto ni Tita. Ha? Sa may ang gusto, Sir Dix. Kuan, mangandado ta sa gate. Manirado ta. Ha? Diya lang una mo. Manirado ko. Ha? Alam no, Rexon, wala, kontra na gid mas Bimbo. Aksyon sa tagabalaka ini. Wa ko mahadlok ni Layla. Ikaw ang akong gikadlukan. Naunsa? Nga madaka ni Bimbo. Ayaw kahadlok na ako, oy. Ako ang nahadlok kung unsaon kaniya. Maayo kay naghuna-huna na kas pagsong ni Rexon sa ila. Kay kakumuto na gikusnaw ni Laila, oy. Maayo kay tagas na akong kuko karon. Makatilaw gid siya sa akong kasuko. Ako ni Isina, Binos. Busa ayaw pasakitin si Layla. Unsa? Dili na mahimo ay Bimbo. Nangatol na ning akong kamot sa paglamparo tong Laila. Dili ni mo siya madaas sa pakusog. Oh? Sa pakauwaw. Labaw nang di ni mo siya madaan. Nga numihunong man ta. Kanaog, Unsa? Nga na pa ka naugon mo ko nimo? init kapag magkaguba ka sa kudiskarte. Paway na. Ako na'y bahalang mabalik si Rexon mo. Unsa? Kanaog na, Binos. Kanaog na. Relax ka lang diya. Akong diskarte lang una ang buhaton ta. Pauli sa inyo o paabota ang akong tawag. Kay plano ni Bimbo. Okay na. Nalak na ako gate. Why mo abli kung doon ay magbaser, ha? Mangandam kong daan. Unsa may andam mo nimo, Sir Dix? Magkuha ko pala sa luyo. Saan man mo pala, Nay? Ipala sa ngiw-ngiw. Kung ni Bimbo kung mo balik sila. Dali, andam mo ko pala. Palag yun. Uy. Naunsa naman nun tayo ni Rexon, uy. Ay, kabala ka, Layla. Makalabang rata ini. Makalabang rata. Ala, Si Bimbo na gito nun. si Venus. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!